Karong adlaw uban na pud mi ninyo kay magpa-press kumi nga ni sa bukal og diri pud mi magluto. Tama-tama init kayong panahon lami kay magbabad sa bukal habang kakaon-kaon. Maayong adlaw sa kainit gid sa panahon kay napagdesisyon na namon na mungan himig bukal para mga ligo. Tama-tama gid lami gid karon maibabad sa bukal kay sobra kainit. Sakto pod nakabakal ko og dagko na puset mao pud ni siya among lutoon karon. Kay lami baya mga ligo habang may gikaon-kaon. Inani na gid baya tanong mo ni siya atong way sa atong pagpahulay ang mag-picnic, mag-banding or mag-outing. Bisan kapoy siya pero ma-relax ka og sadya. Diring dapita kay gihidlisan na ni GR ang puset kay iya na pud siyang limpyuhan para magsugod na mi og luto. Inani jud ang paglimpyo sa pusit na dagko damo gid siya kaayog trabahoon. Diri sa mua dili na bag-o kung makakita mi og dagko kaayong mga pusit. Kay damo manggong para pamusit diri sa amo ang barangay. Kung gusto namo mobakal og mga dagkong pusit naagi siya kabaklan. Kung sa para panagat ka magbakal og pusit barato lang pero dito agani sa pisara na sa ginadeliveran mahal gid ang pusit. Ini among pusit na nabakal kay sobra 2 kilos ni unya gipabayad lang mi og 300. Shout out gid kay Kuya Dindin na nagpahangyo sa mua. Og dito ka gani magbakal sa ginadeliveran or dito sa pisaran kay sobra 300 na ang kilo. Kaya mas maayo pod na magbagat na lang sa para panagat aron makasave. Unya kini pong mga pusit dinhi sa mua og magkadamo na kay ginadeliver ni bandang Bicol. Unya balik na ta diri sa among pusit na ginalimpyuhan. Amo pod di ay ning kalamarison karon. Inana ang paglimpyo sa pusit na siya ginatanggal na murag plastic diha. Unya mas gusto gid namo na diri sa bukal na magluto-luto kay unay manggod ang tubig. Unya presko pod siya dili ka kaayo singoton bisag damo ka na kaayo giobra. Unya damo pong nagalaba dinhi sa bukal ng mga taga-baryo bisan layo kay maayo manggan manglaba kay dali lang. Ug nagabalak gani mo mga ligo nga ni sa bukal ayaw lang gid mo ngani og Sabado kay damo gid kaayo panglaba diri og Sabado. Diring dapita pod kay nagsugod na si Kuya og gurot-gurot ani mga puset. Mo gid ni siya ang kaayo og diri mi sa bukal magluto kay unay lang ang tubig. Di lang gid maglimpyo o maghugas sa mga lutoonon. Unya gisugdan na pod ni Kuya og gurot og pino ning among kalamariso na pusit. Kabalo mo na usahay lang pod mi nagabakal og pusit na dagko. Dili man gud na mo afford kay mahal. Mostly talaga among ginabakal ulo lang sa pusit. Pero bisan ulo lang pod lami pod siya unya lami pod adobohon. Og mao gani among sura ulo na adobo na pusit. Ubos gid among isad ka kalderong luto. Diring dapita ka naghimo na pug og breedings para sa calamares. Isagol lang na akong cornstarch og crispy fry tapos gibutangan pod na akong paminta o gamay na magic sarap o gamay pod na asin. Unya ako na pod di siyang gibati ang mga itlog. Gibutangan lang ako paminta og asin. Kay mao ni siya akong itimpla karon sa pusit. Ako na pong gimix ni mga itlog sa mga puset kay mao ni siya akong magsilbing pampalasa. Usay lang gid mi nagaluto aning calamares kay mahal manggod siya. Kaya kini among nilutuan karon patsamba lang ni pero lami man pud ay siya. Unya giplasta na pud nila Kuya among lutuanan. Diri lang pud mi magluto dol sa tubig. Sugod na pud na sila dabok aron makaluto nami. Habang galuto pud mi ang mga ulitaw sa mua nag-arabot pod kay magbabad pud sila bukal kay sobra ka init. May na lang gani karon kay isad na lang ang paralaba kay alas 2 na manggad sa hapon nang uli na human-human na ba sila. Unya makalugar gid mi karon sa bukal. Maayo gid pud mo ngani og bukal paghapon na kay pagbuntag manggod naagi para laba. Labi na jud og Sabado sa buntag damo gid kayong tawo diri. Pero ini kaudto na kay mahuman-human naman pud sila. Pagkainit sa mantika ako na pud ning gipangluno dayon ang pusit. Dali lang gid mi makaluto kay kusog man gid kaayo among kayo. Unya gitabangan na lang pud ko nila Mama og Michael pagluto. Gipulian ako ni Mama og ukay-ukay kay siya na lang daw kuno ang muluto. Okay lang man gad diri magluto kay presko dili gid init hayahay lang pud ba. Inig makaluto na pud gani dili gid na maiwasan na dili magtilaw-tilaw. Syempre para di pud ta magutman. Habang galuto si Mama kami pud diri maghimo na lang mi og sawsawan. Nagurot na mi naning pipino, sibuyas, kamatis og gibutangan pud namo nagsukang tuba. Unya pagkahuman na mo gluto kay gipamutang na pud namo diri ang mga pagkaon. Unya mangaon na mi kay gutom naman. Unya mangaon day ta ninyong tanan.
Gamay na lang. Kinang naglabas sa among likod, kaya mo man po na siyang gitagaan pagkaon, kaya mo alam po na siyang silingan. Mo gid ni siyang kalami diri sa bukal magpiknik no, kay pagkahuman na mog pangaon, mga ligo po dayon me. Kunya hanggang diri na lang po sa akong mini vlog no. Daghang salamat. See you in my next vlog. Amping!